Juan Kapitulo 10. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo, ang tao nga dili mo agi sa pultahan inigsulod niya sa turil, apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan, ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod kaniya, kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero, ang tanan nga mianhi una kanako mga kawatan ug mga tulisan. Busa wala mamati kanila ang mga karnero, ako ang pultahan, ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inikakita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa tukbon sa lubo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako, sama nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako, kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Tungod niining mga pulonga, nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila miingon, giyawaan siya. Nabuang siya, nganong mamati man kamo kaniya. Apan ang uban miingon, ang tao nga giyawaan dili makasultig sama niini. Unsaon man sa usa ka iyawa pag-ayo sa mga buta aron sila makakita. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulugan sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto ug naglakaw-lakaw si Jesus sa biranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya ug miingon, kanos amo man gayud kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kun ikaw ba gayud ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong saksi. Apan dili kamo mutuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili na gayud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag kanila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako ug ang amahan usara. Unya ang mga tawo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga tawo mitubag, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpakadiyos ka.
Si Jesus mitubag, nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayop, nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan o gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan. Apan, kung nagbuhat ako nini mga butanga, tuuhin ninyo ang ako mga buhat bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Ug dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan sa dapit diin namunyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghan ang mga tawo nga miadto kaniya. Sila miingon, si Juan wala magbuhat og mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod niining tawhana tinuod gayud. Ug didto daghan ang mga tawo nga mituo kang Hesus.